Asa baga dapita ambay ni Maksoy, no? Ako sukot. Ya utang. Aha, do na tao. Ako bangutan ako. Ito na gini, mawala na ito. Ha? Ano na bitaw? Sa baka ito pa, no? Ay. Ako mangutana. Awas ba imo da ito yung bay nga ni na nasaan ka mga ri? Ako do na toyo. Awas ba imo tuyo day? Sukot ko. Iya utang. Utang. Paksa man tawa na. Kaila ka Maksoy. Okay lang eh. Asa ba dapita ya bay? Street ka lang din nga dana. Akiri dana. Oo ka na. Kailangan kayo salamat. Sige. Ang insik. Ay, manukot siguro ni. Para ba kayo kabayan? Takot-takot ko eh. Loh, karoon na ipagkatuwa ng sukot sa kolektor. Palang takot ko eh. Para ba kayo kabayan? Aha, mao na guro ni Bay Maksoy, no? Mao na guro ni Bay Maksoy, no? Ayo! Ha? Wala man tao. Pero dagan man kililas. Dili ni maayo. Ayo! Wala man tao. Ayo! Dagan wala man tao, oy. Dagan si Lilas, wala tao. Kolektor ka insik. Ala na ito. Ito magawas. Kung bakit kabayan. Tapos doon, bahala ka dahil chika ka. Maganin mong kultura ka diha. Ayo! Dili ni maayo, utang. Wala tao, dagan si Lilas. Dili ni maayo, utang. Lipay-lipay. Bayad, likay-likay. Dili maayo. Balik lang ko sunod.